Hello guys, good morning. So karon adlaw na uban dito ninyo mga dumi sa munisipyo ni Clay kay magbayad mi sa tubig. So paghuman na mag-ilis niya na is nilakaw na dayon mi. Ako din siyang gidala guys, kaya ang iyang papa natulog man. Unya, luoy po kay gibilin kay mukuy man jud siya. So pag-abot na mag-iskina is naa na dayon tricycle no ni sakay na dayon mi. So, mao na siya yang naong basam sa tricycle lipay kisanan. And then, pag-abot naman sa munisipyo is ning sulod na dayon mi. Kaya diri ra magid among tuyo gyud na may lain. Pagsulod na mo sa dira sa munisipyo is wa pa gyud tawo. So kami pay una. Magbayad day mi sa tubig guys. Dere mi nagbayad. So shout out kanimo ma'am nagwapa. Thank you. Anya yan na yung gihatag ang sukli. So paghuman niya nagbayad na mo tubig nangadto pud mi sa DE kay naghatod mi sa answer sa mo school on the air. Shout out kanimo Sir Ronnie. Thank you sa pagdawat sa papel. Paghuman na mo din ha guys is ning gawas na dayon mi sa munisipyo no kay human naman mi sa among tuyo. Paggawas na mo is nakakita si Clay og backhoe. So makig-adto gid siya guys kay magpa-picture. Mo din ang munisipyo guys oh. Magpa-picture siya. Yan, naulaw man siya kay na may tawo. So, nagkuhan siya, nagbalik-balik siya sa kuha. Kaya, adyo kong guyo dun, guys. Na, magpa-picture na siya, na, and then, gisulawan siya. O, diba? Gisulaw siya kay init. Pag humana mo, guys, is nangulit na po bidayon. Kay, mga adto kami sa iyang eskwelahan kay doon ay tagbo. So, diri namin sa eskwelahan ni Hunong. And then, na mental, na imi ani, guys, tanawa. Pag human is nagi na snack, no? Kung ay tagbo, nagi na snack. Saging among snack guys niya mga bata pod ng kuyog nagdula pod sila dinha naggatag sa mga bangko unya pag uli na mo nangay gid siya chucky guys nabot na mi sa balaya na init kasi na. Thank you for watching, God bless.